Ay, masakop may. Siam Valley tayo yung galit ang malihit. Yung mga Siam Valley yung galit ang masakop may. Chelva ngayon ang talo. Sinasan mo. Intop. Ano na yan? Masakop may. Biya po sa sokang kahit kayo ni sa so. Kahit kayo siya biya po sa. Udin sa ulo. Matang sa eh. Tak pun ku kam heaven lawan kamu tu nui siapa yang kira suap aja lah. Tapi apa ku terus tu nak kena kait tu. Apa ini soal tu? Con nó sắp để mọi Gire prekop mai. Hai. Sel petam semua. Và mong ăn thạc em quá.